Bili na ng bike di oy. Sa una diri may tigbakasyon na balay. Unay balay sa ancestral house sa Caruana. Sa una. Luluhubin. Lula Carmen na. Unsa ni? Sili, okra. Okra ila tanom. Unsa ni nganong inani ng kol, pulay dahon? Mo di na din na madahon. Anak mo na ancestral house sa mga Caruana diris lagit niya. Diri na nagani footpath sa una duwa ko diri daghang kay tungaw. Kanilang butong or bamboo. Dagko kining bamboo pag udit ani langkat ni. Uy. Karon Disyembre man. So posible sad na daghang kaon mo nang kuan. Dabong, Dabong. Wa ko nagdag drone kay di ko kapalupad dito sa babaw. Nanya ko elsahon. Bagulat po to. Lahi mo to sa unay. Ancestral house. Nya among drinking water sa una wala mi anang sawd-sawd og tubig kanang mineral. Wala niya. Ko. Jerome. Ngani mo? Ivan. Francis. Angkol. Madra butong. Wami anang mineral water sa una kay aray mi magsawd og tubig eh. Ano ingon tubigan. Aray puno. Lo, kusuga gusto tubig ron. Puno oh. Puno nga bugnaw. Daha mga dito. Kitangkihan na sa una. Sawd kag kuha na dahon. Dito may mista sa una kanang Mayo. Ito may puyo. Ani push me further there. Sulod, pasulod. Ato tas walog padung. Muna ilakawan. Nya naka platchus. Platchus ta. Dako lagi ning hawan nung nay sige ko Andre gamit. Ano ba? Higagi. Oh. Daga na karon di na para sa una. Daga nagabaol sa unahan di ay. Sa una lain tos laagian nya kani siminto na ni puhon. Ligsa na sa itong baon. Taksit. Uy. Tiri na ibangag oh. Dungaw ta diri. Karon makadungog ninyo mga birds. Sayaw, bats. Na deep ya na bangag na paubos gid ba. Wa pa nako na gisuwayan. Basa giday. Way tokluray kay na. Wa din nanom silang dire? Wa na din tanom dire? Ha? Tanong din sa bagyo. Katong bagyong unsa? Tino or ang uwan? Unsa datoy tanom dito? Sus na nalata. Madaot ba day ang repolyo? Huy. Uy, ay mo pag hilakay.
Na.